buntag sa tanan. Once again, karon ang kapistahan sa Pentecostes, the Feast of Pentecost, wherein exactly 1,991 years ago, gipadala ni Ginoong Jesucristo o iyang gituman ang iyang saad nga sa iyang pagbalik sa langit, muabot ang Espiritu Santo aron mahimo nato nga manlalaban og tigpataliwala, the Counselor and the Advocate. Pentecost marks the end and the goal of Easter. Usab ang Pentecostes mao kini ang adlaw kung asa natapos ang season of Easter. Makita ninyo nga naapay Paschal Candle which represents the Pascha or the Paschal mystery panahon sa Easter, but unya makita ninyo nga it will be extinguished, okay? Together karon nga adlaw, okay? To signify that Easter has ended. Pentecost miabot na. Okay? It is a memorial of the day of the Holy Spirit descending on the apostles and the Virgin Mary in the form of fiery tongues. Medyo kusog na kayo ang microphone. An event that took place 50 days after the resurrection of Jesus. The word Pentecost in Greek is Greek for Pentecostes. Okay? Diya gikan ang pulong nga Pentecost, gikan sa pulong nga Griego nga Pentecostes, which means 50th. Okay? Because Penti means 5. Okay? So 50 days gikan sa pagkabanhaw ni Kristo. What is the role of the Holy Spirit in the life of us believers o sa simbahan? Unsa may role sa balaang espiritu kanato nga mga magtotoo o sa lawas ni Kristo, the church? We have to understand that the Holy Spirit lives within us. Atong timan-an nga ang Espiritu Santo nagpuyo nga ni kanato. Okay? In 1 Corinthians chapter 3 verse 16. Okay? Saint Paul reminds us that the Holy Spirit is in us. Unang Korinto 3:16. Sa walay duha-duha, nasayod kamo nga kamo templo sa Dios ug nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. The Holy Spirit lives in us. Kining atong lawas, mao ni ang templo sa Espiritu Santo. It is the Holy Spirit who develops our intimacy with God. Okay? Pinaagi sa Espiritu Santo maong nahimo ta nga suod sa Dios. The Holy Spirit is the one that pushes us to love God, to be dependent on God. Ang Espiritu Santo mao ni nagtukmod kanato nga mopaduol ta sa Ginoo. That's why kining atong gugma sa Ginoo dili lang ni nga ingon nga kanang emosyonal nga pagbati. No, it's not. Buhat niya sa Espiritu Santo. Okay? Because in Romans chapter 5 verse 5 it says, "For the love of God has been poured into our hearts by the Holy Spirit who has been given to us." Gibukbo sa Dios ang iyang gugma sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo. So kung wala ang Espiritu Santo, imposible kayo nga mahigugma ta sa Ginoo. Okay? So laktod nga pagkaistorya kana dayng tao nga dili mahigugma sa Ginoo, okay? Wala sayang Espiritu Santo. Kay ang tao nga nahigugma sa Ginoo, ang rason nga nung nahigugma siya tungod sa Espiritu Santo, mo ni nagtulod niya. Okay? And sa atong second reading in 1 Corinthians chapter 12 verse 3 nag-ingon, "No one can say Jesus is Lord except by the Holy Spirit." Dili pud ta makasulti nga si Kristo Dios
kung dili tungod sa Espiritu Santo. Okay? We know that the Holy Spirit also teaches us to pray. Ang Espiritu Santo pod maoy nagtudlo kanato sa pag-ampo. Okay? In Romans chapter 8, Roma kapitulo 8, versikulo 26. Sa samang paagi sa atong pagkahuyang, tabangan kita sa Espiritu, kay dili kita mahibalo unsaon pag-ampo. Ang Espiritu mismo mao ang mga liupo sa Dios alang kanato, uban sa mga pag-agulo nga dili ikasaysay sa pulong. Groanings too deep for words. Okay? The Holy Spirit even intercedes for us. No, there are moments sa atong kinabuhi wherein gusto ta mag-ampo pero di ta kabaloon sa atong iampo. Okay? Especially sa sa group nga pag-ampo or gitawag nato nga kanang intercession, hiniusang pag-ampo, no? Sometimes dili na ta kabalo unsay atong iampo kay basig giampo na sa imong tapad, ana ba? Or katoy mong giandam na daan na nangaampo na pod. That's why we are always encouraged nga pray as you are being led by the Spirit. Kung asa ka gidala sa Espiritu Santo, kung unsa gisulti sa imo sa Espiritu Santo nga iampo. Okay? Mauna nga imposible gid kayo nga mahutdan tag pag-ampo. Mahutdan tag mga butang nga angay iampo nganuman kay ang Espiritu Santo kanunay nga nagapamuhat. Amen. Kanunay siyang gasulti nato nga mao ning iampo, mao ni kana. Okay? And we know Jesus through the sacramental mysteries of the church. Ug si Kristo atong nailhan pinaagi sa mga misteryo sa mga sakramento sa simbahan. Ug atong timan-an nga ang Espiritu Santo mao ni ang sentro sa sakramento nga sa kinabuhi nga sakramento sa simbahan. Nganuman, baptism na ay Holy Spirit, confirmation, kumpirma, Holy Spirit, holy orders, Holy Spirit, ug labaw sa tanan, Eucharist, Holy Spirit. Okay? Bantayin ninyo niya. Sa diya mo ingon ang pari nga busa nagampo kami Ginoo nga imong ipadala ang imong balaang espiritu nganhi nga mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Ginoong Hesukristo. The epiclesis wherein we ask God to send the Holy Spirit upon this ordinary bread and ordinary wine aron mahimo ni nga tinuod nga lawas ug dugo ni Kristo. That is the work of the Holy Spirit. Panahon sa bunyag, okay? The priest, okay, will anoint the catechumen with chrism oil. Labi na kita diri sa Charismatic Episcopal Church, no? Sa atong bunyag, aside from the oil of catechumen, okay? We also anoint the catechumen itself, kining gibunyagan, with chrism to signify that the Holy Spirit has been marked upon you. Nga kini nga bata nga gibunyagan iya na ni Kristo. Okay? Mabitaw nga sa ministry sa exorcism. No, if a person is believed nga adunay mga gasa sa gitawag nga divination, like example na asay gasa kunuhay nga makatagna siya sa mga panghitabo or abre ang iyang third eye or makakuan siya unsa bisag kana makita niya ang kuan ba ang future may baluan niya. Usually what we do with that is we anoint generously ang chrism oil sa iyang agtang, pahira na mo nag chrism until nga mag-react na siya kay inita na siya until nga masirado na ang iyang third eye. Nganuman, what's the purpose? To signify that kining tawhana gimarkahan ni kay iyan ni sa Dios.
And pinaagi gigamit ana ang lana sa chrisma, the chrism oil, to signify that the Holy Spirit, owns this temple. Kining nga lawas iyan sa Espiritu Santo. What is the action of the Holy Spirit in our daily lives, isip mga Kristohanon? Unsa man ang buhat sa Espiritu Santo sa atong kinabuhi sa matag adlaw? Ang balang espiritu gitawag usab kini nga paraclete. Okay? It is a Greek word that is translated as counselor, comforter, helper, encourager. Okay? The paraclete, who quietly works in us and through us every day, behind the scenes, in the basic activities of our lives and the people around us. So atong timanan sa matag segundo sa atong kinabuhi, ang balang espiritu nagapamuhat kanato sa imong pagkatulog, sa imong pagtrabaho, sa imong pagkaon, sa imong pag-eskwela, sa imong pagsimba, of course, sa imong pagkalibang siguro, ang apel gyapon na kay matag buluhaton man. The Holy Spirit works quietly. Okay? Tanan natong buhaton sa atong kinabuhi, the Holy Spirit is with us. Mao na nga makaingon ta nga God with us. Nga nag-uban gid kanunay nato ang Ginoo. Okay? Wa gid ta niya biyae because the Holy Spirit is always with us. When we believe and trust in Jesus, we have that faith through the Holy Spirit's work in us and the Holy Spirit filling us. And it leads us to turn away from our sinfulness and reassures us that we are still loved in spite of our sin. Okay? Ang Espiritu Santo, mauni ang tingog nga nagsulti kanunay nato nga ayaw pagpakasala, ayaw pagpakasala. Ato nang gitawag karon nga konsensya. Kanang igno nato ang konsensya. Actually, that is the Holy Spirit. Amen? Una mo kanang makigbangi kanunay ba sa imong ulo? Kanang makigsigig pirmig, makigbatok sa nimo kung nakay buhaton nga kabalo ka nga di maayo, pero naangigyapoy mo sulti nimo nga dili gina maayo. That is the Holy Spirit. Gitawag lang nato na nga konsensya. Kay makonsensya man ta. Ha? Ayaw pangawat, ayaw pangawat. Ang isa ka tingog, kawata na. O naisig tingog sige ingon nga ayaw pangawat. Oh, that's the Holy Spirit. Ha? Mga estudyante. Ayaw pangupya, ayaw patinta lagi, ayaw pangupya lagi, kinagtuon ka, ayaw lagi pangupya. Ang isa ka tingog, grabe kayo. Pangupya na, kay aron sureball, pasar. Diba? Pero ang isa ka tingog nga, hinay kayo, very gentle. Oh? Ayaw pangupya. Ano ba? Diba? Ayaw buan. Ayaw lagi pangitaglain. Pangitaglain lagi kay aron hayahay mo kinabuhi. Ano ba? Pero ang Holy Spirit, ayaw pangitaglain. Ano ba? Hinay kayo. Wala itong gitawang ang konsensya. Nasabtan ninyo? Oh, that's the Holy Spirit. Mana nga, di mo kaingon nga, wala man ang Espiritu Santo. Oy! Di lang mo ka-recognize. Karon nga, nahibalaan ninyo. Ma-recognize na ninyo. Labi na og tintalon ta nga magpakasala. Espiritu Santo na. Ha? Tintalon ka sa Espiritu sa katapol. Ayaw nagbako, digda-igda lang. Kay Domingo bitaw karon, aron nga maka-relax po ka. Ang Espiritu Santo, bakod, kay kinanglan nga mukaon ka sa espirituhanong pagkaon. Bakod, kay gipaabot ka sa imong mga kauban sa simbahan. Ano ba? Lagi. Kanang adlaw-adlaw nato nga pakiglantugi sa kinabuhi, naa ang Espiritu Santo, ana. Okay? Siya ang musulti nimo kung magtinarong ba ka sa imong pagkakristohanon o dili magtinarong. Pero kanunay natong timan-an nga the Holy Spirit is our ally. Kauban nato ni. Dili Espiritu Santo, dili nato ni kontra.
Pero at the same time, dili po nato ni pwede sabuton. Kana bang, pangyo alang ko be, ano ba? Pangyo alang ko nga, di lang sa ko karon makasimba, Holy Spirit ba? Dili na pwede nga na. Kaya ang Holy Spirit, ang gisulti sa Biblia, the Holy Spirit will always lead us to all truth. Dadon ta sa tanang kamatuoran. O kung sa man ang kamatuoran, pag panahon sa Domingo, magsimba gid ka. Magsimba gid ta. So ayaw yung makigbargain ka ba? Kung sa Divisoria pa na, makigtawad ka ba? May tawad pa ba to? Ana ba? Pwede 50 na lang. Holy Spirit, pwede nga sunod Domingo na lang ko, Holy Spirit. Ana ba? Dili. Walay hangyo-hangyo, basta Holy Spirit, basta Ginoo gan istorya, walay hangyo-hangyo. Kung unsay tinuod, mao jud dapigan sa Ginoo. Ug mao na ang Espiritu Santo. Mudapig gid siya sa tanang kamatuoran. The Holy Spirit confronts us and urges us to take a good look at ourselves and where we are heading. Kumpruntahon ta sa Espiritu Santo, labi na og nagpuyo ta sa pagpakasala. Kumpruntahon ta niya. Ipakita niya sa ato ang atong mga sayop nga nahimo. Mao ni imong nahimo. Example, Padre Rex, mao ni imong mga sala. Unsa may imong buhaton ani? So panington na si Padre Rex sa kayo. Panington, kung makonsensya, Lord, imo kong ipakamat yan sa krus, magbagpo na ko, Lord. No, na. The Holy Spirit will confront us and will even urge us. Iyatang dasigon, nga ayuhon na to atong kinabuhi. Okay? The Holy Spirit is not a control freak. Ang Espiritu Santo, dili na kanang, kuan ba? Kanang, sa tawag ani kan authoritarian bitaw nga kung di ka mutuman saya iyang kontrolon imong lawas ba di kag patuon ako ha sige palihok ko na imong lawas dadon ka niya diri simbahan ana dili he will urge you and me, he will encourage you kay paraklit man, encourager. Dasigon kaniya nga ayuhay mo kinabuhi, mao ni imong kinabuhi karon puro pagpakasala. Mano imong kinabuhi mano imong lapses nimo. That's the Holy Spirit speaking to us. He's not afraid to challenge us and stretch us to go and do things for Christ. Okay? Siya nang magsulti nato nga ayaw sige tan-aw sa imong kaugalingon. Okay? Don't stop being selfish. Mingon ang Holy Spirit sa ato Look up, look to Jesus, and let Jesus turn your life around. Let Him be in control. That is the Holy Spirit speaking to us. Okay? The Holy Spirit also is the helper. Mo kini ang magtatabang that is quietly at work. Hilom lang ni, pero gatrabaho. The Holy Spirit is just a quiet entity of the Trinity. Okay, next Sunday we will celebrate Trinity Sunday. Atong sa ulugon ang balaang Trinidad, atong pasidunggan ang Dios nga Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Kabahin ang Espiritu Santo niining gitawag nga balaang Trinidad. Okay? But He is quiet but actively working kanato. Sa mga responsibilidad nga abi nato nga dili nato makaya, that is the Holy Spirit nga maoy nagtabang nato nga makaya nato atong responsibilidad. Kanang mga butang, kanang mga buhaton nato sa atong kinabuhi, kanang moingon ta nga dili ko dani kay murag di man ako ni kaya ni. Kanang kusog, kanang naghatag nimo kusog nga makaya ang dili makaya. That's the Holy Spirit. Okay? Mga estudyante, nagkalisod na mo, pero tingala mo, graduate man gyapon ko. Oy, don't give credit to yourself. That is the work of the Holy Spirit in you. Amen? Kanato, kitang tanan nga nanarbaho. No? Usahay kapoy na. Usahay di pagkadimao atong trabaho. Pero the Holy Spirit, it's the one who gives us strength. Nga kayano nato. Mga ginikanan, sahay,
murag kasurrenderon na gid mo sa inyong mga anak kay gahi na gid kay ulo, di na gid patuo. Wa na kaundangon na gid mo pagkaginikanan. Pero unsa may nagtukmod ninyo nga magpadayon gihapon pagkaginikanan? That's the Holy Spirit. Mao nang giingon ni Kristo nga kung wala ako, wala mo'y mahimo. Mao nang katumanan ni ana. Amen. Usahay murag kaambakon na kastulay. Ka butangon na kag pisi na imong liog, imo na nang ibigti. Pero ang nagtulod nimo nga ayaw lagi kay nindot pagyapon ang kinabuhi, naapay paglaom. That's the Holy Spirit working in you. Okay? Kanang mga butang nga imposible nga makabot nato, mahimo karon nga posible because of the Holy Spirit. Okay? In our giving thanks, even though times have been hard, that's the Holy Spirit. Kanang makapasalamat gyapon ta sa Ginoo bisag unsa kapait o kalisod ang kinabuhi. Nganong nahimo nato na? That's the Holy Spirit. Amen? Okay? Bisan og naningkamot ta nga magbag-o sa atong kinabuhi, nasipyat lang gihapon ta, pero padayon gihapon ta nga naningkamot, kanang nagtulod nato nga magpaningkamot gihapon, that's the Holy Spirit. Okay? And timana nato, kining Feast of Pentecost, kining Pentecostes, is also a feast of forgiveness. Ngano man, when Christ instituted the sacrament of penance and reconciliation, ang una niyang gihimo is gihuypan niya ang iyang mga apostoles ug iyang giignan, dawata ninyo ang Espiritu Santo. Ha? Unsay but na kong pasabot? Kanang makapasaylo ta sa atong kaaway, dili ta makapasaylo nila kung wala ang tabang sa Espiritu Santo. Sabtan ninyo? Kay nga naman, lisod gid kay magpasaylo. Astang lisura. Kung wala ang Espiritu Santo, puro ta nagdinumutay tanan. Nga naman, maglisod man tagpasaylo. But because of the Holy Spirit nga mao'y nagtabang nato, maunang we are able to forgive. Ang kaniadto nga imposible nga magpasaylo, karon posible na tungod sa Espiritu Santo. Amen? Okay? So ayo pagingon nga, ako na siyang gipasaylo kay di man ko pareha na niya, ana ba? Kulba ka no? Di ba ko pareha na niya, mas may pa man ko na niya. Hay, dili na nimo kaugalingon nga paningkamot. Tungod na sa Espiritu Santo, pinaagi sa gugma nga gibubo ni Kristo sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. The love that has been poured into our hearts through the Holy Spirit. The Holy Spirit calls us to turn our lives around. And He calls us to faith and to take up our cross and follow Jesus. Ang Espiritu Santo mausab kini ang kanunay nga nagsulti nato nga atong adlaw-adlaw nga pas-anon ang atong cross ug mosunod kang Kristo. That's why niya pa mo diri karon. Padayon mo nga nagasimba o nag-alagad sa Ginoo. Ano man? Because the Holy Spirit constantly reminds you to be a disciple of Jesus, to be a follower of Jesus. Okay? We look at the Holy Spirit, He is always our helper. Atong timan-an nga ang Espiritu Santo kanunay mao ni atong magtatabang, always helping us to be what God made us to be. Aron mahimo kita, okay? Kung unsay plano sa Dios alang kanato. He helps us to be truly great, namely to be servants to one another. Ang Espiritu Santo maoy nagtabang kanato nga mag-inalagaray ta sa usag-usa. Okay? Kami nga mga klero,
padayon mi nga mag-alagad sa Dios, pinaagi kaninyo, and wala may angkunon bisan gamay ni ana tungod kay sa buhat na sa Dios, pinaagi sa Espiritu Santo. Okay? Kamo pod maginalagaray mo sa usag-usa. Maginalagaray mo sa imong silingan, sa imong pamilya, tungod sa Espiritu Santo. O labaw sa tanan, the Holy Spirit will always promote God. Ha? Ang Espiritu Santo, kaya nga naman, siya man ang advocate, tigpataliwala. Okay? He is always an advocate for God. Dapig gid siya kanunay sa Dios. Okay? So, mao na nga, importante bitaw kayo, labi na sa atong mga personal nga kaning pagtubo sa espirituhanong bahin, dili na to kalimtan ang Espiritu Santo. Pwede kayo ta nga motawag sa Espiritu Santo. Holy Spirit, tabangi ko. Nagkalisod ko karon. Holy Spirit. Okay? To tell you, tinuod man, pwede mutawag kita sa Ginoo, kang Ginoong Jesucristo. But Jesus will not come down aron nga i-cater ang atong tagsa-tagsa ka mga request. Nga naman, dili na siya kinahanglan mo naog. Kana naman ang Espiritu Santo nato. Pinaagi sa Espiritu Santo, tubagon atong mga pag-ampo, tagbuon ang atong mga panginahanglan. Sabtan ninyo? The Holy Spirit. Mo na nga, ayaw mong kalimot o acknowledge sa Espiritu Santo. Pero usahay ang atong i-acknowledge, lahi man nga Espiritu. Maglagot na kita, yawan nga kinabuhi. Pisting nga kuan anak. Lahi, kusog kita mamalikas sa atong mga balay. Kusog kita mamalikas, mapando lang ka, balikas dayon. Wala, luoy kay Holy Spirit, gipadaplay nimo. Ba? Imbis nga Espiritu Santo, Espiritu Tonto na gyud. Tinunto na ning style Ano ba? Usa lang ka Espiritu ang angay natong i-acknowledge atong kinabuhi, and that is the Spirit of the living God. Okay? The Holy Spirit. Kana lang. Ay nagpanawag og lain pa nga mga espiritu. Maligsan unta ka. O nanunglo na ka, espiritu man na. Espiritu sa tunglo. Ay kaning anak ka bugo ka gini imo nagitunglo pud imong anak, espiritu sa kabugok gisulod na sa imong anak. Abi niyo dili na tinuod ka ng mga ingana nga mga espiritu, tinuod na oy. One time sa among exorcism ni Father Asol, nag-cast out may anak. Tingala may nganong ti man jud mo. Ti man igbali-bali ni. Ngano magid ni siya nga sige ra man nagbaliwalaon anak. And then with the leading of the Holy Spirit kanam sa among duha ni Father Azol, among gi pangutana ang possess lying spirits, spirit of fear, spirit of anxiety. Uy, nagahya pa nagbali-bali, tubag dayon. Ako na. Tubag. Ahya pa dayon. Paghuman, pag-identify na mo dadto, kato dayon among unang i-cast out na mo. Lying spirits, spirit of fear, spirit of anxiety, get out from this body in the name of Jesus. Singit ayon. Ahya pa dayon. Kato kay mga paturatoy man to nga mga espiritu, mga mga sundalo-sundalo. Kada sila mga spirit of fear, mga spirit of doubt, anxiety. Bantog di ay nga gahi kayo kanon. Sus naamlay nag-atang-atang nga mga demonito. Gi-cast out na mo una to mga kato nga mga espiritu ha. Espiritu sa kahadlok, espiritu sa pagduha-duha, kada ahya din na mo gi-attack din tong major spirit gyud nga nag-possess gyud. Okay? Usahay sa atong kinabuhi, nasa tayo mga ingana nga mga espiritu ba? Di lang ta ka-identify. Mga talawan data, di ba? Puno ta sa kahadlok, puno ta sa kabalaka, niya abi lang nato ka ng emotional lang ng tanan, psychological. Dili na siya sa emotional, psychological, tinuod gid na nga espiritu.
Ha? Unsa may giingon ni San Pablo? Bahin niya na. Turn with me to 2 Timothy chapter 1 verse 7. 2 Timothy chapter 1 verse 7. Kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato wala maghimo kanatong talawan, kundili naghatag kanato gahom o gugma o pagpugong sa kaugalingon. For God has not given us a spirit of fear. So klaro kayo nga kung naa ganay kahadlok na mosulod sa ato, dili na siya espiritu sa Dios. Ha? Masabtan ninyo? Dili na siya iya sa Dios. Magsugod na gani kag duha-duha, magsugod na gani kag kabalaka gani, dili na iya sa Dios nga espiritu. Ha? Timan niya atong gibasa, kay ang Dios wala maghatag kanato og espiritu nga maghimo nato nga talawan. Ignay mong tapad, dili ka talawan. Isog, igna nga, isog ko, ano ba? Isog baho. Diba? Wala tagaan sa Ginoo og talawan nga espiritu. Okay? Pagkanindot ni ana, ko'y buot pasabot nga bisag unsa pa kadaghan nga mga problema og pagsulay, kaya di ay natong atubangon kay dili ta matalaw. Amen. Ba, isn't that comforting? Dili ba na makahupay nato? Nga naibahuan nato nga wa man ko tagai sa Ginoo og espiritu nga mahimo kong talawan. Anong sige makong tago-tago sa akong problema? Ba, nganong di man ako ni atubangon ni akong mga utang? Anong tago-taguan ko man ni? Nganong mang di nako ni atubangon ning babae nga akong naburusan? Natalaw na mayroon ko. Wa man ni ko tagay sa Ginoo og espiritu nga mahimo kong talawan. Atubangon ko ni. Ha? Tanang problema, kaya natong tanan. Tungod sa balaang espiritu nga gihatag sa Dios kanato. Ba? Naikanta nato nga nag-ingon nga makaya ang tanan kay ikaw anaaman. Amen. Kaya kayo. Mao na kung namoy mga problema karon, unsa na mga kalisdanan nga inyong giatubang karon, makaya ninyo na tungod kay naa ang espiritu sa Dios kaninyo. Ignay mo tapad, naa ang espiritu sa Ginoo diya nimo. Ayo pagtalaw-talaw diya nga, sige na lang kag hilak, sige na lang kag mukmok. Wa kay mahimo ana, wa kay maabot. Nagsayang-sayang ka lang sa imong oras, sa imong kinabuhi. Daw biog kamulo kang hilak, giatake kas kasing-kasing. O walay pulos gyapon imong pagilak-hilak. Kay daghan na inoy mo hilak para nimo. Kay namatay kag kalit. Wa nay nahot na. Sige, kung hilak ka, mga 5 minutes lang. Paguman, pahid, bakod na pod. Padayon sa kinabuhi. Mao na ang kinabuhi sa tao. Ayaw mugtuan ang gitudlo sa kalibutan nga karon nga, it's okay to cry. And put your pillow on your face. And cry out your heart. Cry out your heart sa imong mata. Say, cry out your heart sa imong mata. Dili nga na ang kinabuhi. Kay ang kinabuhi, dili mo undang para nimo. Magpadayon og tuyok gyapon ang kalibutan, bisan pa og para sa imo, ora wa nay pulos ning kinabuhi. Okay? Hilak ka jud lang. Ayaw palabi. Ay glunang ana, kay dili man na mao ang kabubuton sa imo. Kay ano man, kay kung anarong gani nimo imong kaugalingon nga pag naay mga problema og pagsulay, ang imuhang defense mechanism nimo is maghilom-hilom din ka, magmukmuk din ka, maghilak-hilak din ka. Diya na noon musulod ang mga dautan o negatibo nga mga pangunahuna. Kabantay mo? Na-experience niyo na? Diya na noon, makahuna-huna nung kag di maayo. Ano man, kay imong gitugot ang espiritu sa kangit-ngit nga maoy mutabo nimo. Mabitaw nga, sa psychology, naay gitawag nga kanang test, ang mga psychiatrist, gitawag nila ni nga kanang draw me test.
Ambot pasabot nga kining pasyente nga nga gipatan-aw sa psychiatrist, ilan ni padrawingon? Ipadrawing ba? Onya, kung unsa iyahang gidrawing, bisag unsa, wala specific nga i-drawing. Mag-drawing lang ang pasyente. Pag human og drawing, tan-aw na sa katong psychiatrist ba? Tan-aw na niya. Okay? Unsa iyang gidrawing, unsa nga mga color ang iyang gigamit, unsa ang tema sa iyang drawing, dito na niya makita or masuta kung unsay problema psychologically sa pasyente. Ha? Okay? Kasagara mga depressed, no? Mga depressed nga mga tao, ang resulta na ng ilang drawing test, kung ginakasagara ilang drawing kanang tao nga kanang naglingkod, unya nag-ana, unya naday mga itom-itom nga mga shadow, ha? Unya ang mga color nga gamiton ana red, black, or gray. Mga alum-om ba? Okay? Mga alum-om nga mga color. Ingana ang pag-test niya na to determine nga unsay state or unsay estado sa psychological niini nga tawhana. Okay? Mao na nga kita nga mga Kristohanon bisag na ay mga problema, bisag na ay mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi. Tungod kay dili man ta iya sa kalibutan, iya man ta sa Dios pinaagi sa Espiritu Santo, dili ta mo konforme sa mga pamaagi sa kalibutan. Okay? Kaya kung basahon nato atong ebanghelyo sa Juan 16, kung mo sibog pagita ato ta sa bersikulo 33, mingon si Kristo, ayaw kamo kabalaka kay gibuntog ko na ang kalibutan. Do not fear, for I have overcome the world. But pasabot, daog na tadaan. Gihatag na ni Kristo ang kadaugan kanato. Okay? Mao na ang pag-abot sa Espiritu Santo 1991 years ago. Okay? Kuan na lang to siya. Pagpamatuod sa kadaugan ni Kristo o pagtuman sa iyang saad kanila. Kay kung namati mo sa ebanghelyo ganina, ingon si Kristo nga, dili nako mapadala sa inyo ang magtatabang ug manlalaban kung dili ko mobalik sa langit. Kay dili pwede nga duha ka buk Ginoo magpuyo diri sa yuta. Okay? Kay ang Dios Amahan humanaman. Inaog naman siya. Giunsa man pagnaog katong panahon sa Garden of Eden. Although present ang Trinity sa paghimo, but it was God Himself nga nagbaklay. Naglakaw-lakaw ba sa tanaman? It was God the Father. Ang sunod nga Dios mao ang anak. Okay? So may ani po siya sa kalibutan in a physical form. Namatay, nabanhaw, uman sa 40 ka adlaw mibalik. O karon na pod, Espiritu Santo. Gikan kaniadto hangtod karon og sa mga umaabot pa nga mga panahon. Maguban kanato ang Espiritu Santo. Okay? So bot pasabot nga gibilin na sa Ginoo sa kalibutan ang kadaugan sa iyang mga katawhan. Kanato mao na nga dili ta mga pildiro nga mga Kristohanon. Amen. Ignay mong tapad dili ka pildiro. Oh, napildi lang ka sa scatter. Oh. Kabalo mo sa nang scatter, manay uso karon sa dula sa GCash ba? Kana magpusta-pusta, na mga kwarta dayon. Diretso sa GCash. Daga na adik, dara ra mo pildi. Yan sa scatter. Dili ta mga pildiro. Okay? Mauna nga kana ang kadaugan nga ato na sinati pinaagi na sa Espiritu Santo. Okay? The Holy Spirit is available to each one of us sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Kana bitaw magdesisyon ta? Kana mga desisyon nga atong himuon kada adlaw ba? Example, practical nga kuan, kanang mga estudyante og mga motrabaho. Musulod ko dili. Ha? Kana pala ka desisyon. Mueskwela ko ugma dili. Ha? Siyempre, ayaw gid pag-ingon nga, ani ingon man ko ng Holy Spirit nga absent sa kuno ko karon. Gagana ba ginimog? Gagana ba ginimog kanon? Latoson?
Niingon man kong Holy Spirit nga magpalit-lit ko karon. Kaya nakasabot daw siya sa ako, kay na traffic. Ano ba? Hagas na traffic. Dugay lang ka ni mata, na traffic ka karon. Ha? Kana mga matag desisyon nga atong himuon, involved ni ana ang Holy Spirit. Laki pa ninyo kanunay ang Holy Spirit. Labi na ka nang maghimo mong desisyon, unya maglibog mo ba nga, unsa magiangay akong buhaton? Ask the Holy Spirit, tabangi ko, kay naglibog ko karon kung unsay among sudanon, humba ba nga karne o humba nga manok, ana ba? Diba? Holy Spirit, naglibog gid ko kung unsay hatag nako nga regalo sa akong bana o sa akong asawa. Kwarta ba o kaning bulak? Siyempre, mingon ginang yawag gid nga ayaw ng bulak kay malaya rana. Kwarta ra. Okay? Mga ginagmay o madagko nga mga desisyon, no? Mga estudyante nga mosulod pa sa college, Lord, unsa may akong kwaon nga kurso? Ha? Pwede kita mga igtabang sa Holy Spirit. Holy Spirit, tabangi ko kung unsa nga kurso akong kwaon. Na sumpayan pagyaga-yaga sa uban. Kay kung wala ko kabalo unsay akong kwaon, ako na lay kwaa Holy Spirit. Sabi mga tawhanan na yun. Para itong, Lord, kung dili musaka akong grado, may pag ako nalay musaka diha. Kuyawa sa gayo. Di ba? Matag gamay o dako nga desisyon, gikinahanglan nato ang giya sa Espiritu Santo. Kay siya ang atong giya. He is our guide. Kumbaga mo na atong timon ba? The Holy Spirit is our compass. Nga dili tama masalaag sa ato ang kinabuhi. Di ta maadto dito sa daotan. Kasi siyempre, the Holy Spirit will not lead us to evil. Nag-ampo gani si Ginoong Jesucristo, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Okay? Sa katapusan, always acknowledge the presence of the Holy Spirit in your life. Kanunay ninyong i-acknowledge ang Espiritu Santo sa inyong kinabuhi. Labi na sa inyong mga kahuyangon. Sa atong mga kahuyangon. Na? Klaro kay gisulti sa Biblia, the Holy Spirit is there in our weaknesses. Kana mga kahuyangon nato sa kinabuhi ba? Kana bang kahuyangon nato nga maglisod magsimba, kanang naglain na tag-tights pero gibawi na sad nato, kay ato na siyang gihugman, kay nang saad na sa tas Ginoo nga pulihan na nako Lord, na napildi man lagi sa scatter, de wala na napulihan. Diba? Kana magtinapulan ta sa atong pag-alagad, tinapulan ta sa atong pag-eskwela, sa atong pagtrabaho, magbanjing-banjing na lang ta. The Holy Spirit can intercede for you. Basta pangayoon nimo ang iyang tabang. Mana nga importante nga ayaw gyud siya kalimti. Ilha gyud sa kanunay sa inyong kinabuhi. Come Holy Spirit. Okay? Tabangi ko. Holy Spirit, lead me. Ha? Pero dili nagpwede gamiton sa love life, ha? Holy Spirit, lead me kung kang kinsag kong laki mo adto sa iya ba, kagana gini mo. Holy Spirit, lead me kinsa magid akong pilion sa ilang lima. Grabe, proud kay lima ka buok. Nasayod ba mga kanang mga baratohon dagan gina mo dugok? Ha? Ano mga kanang baratohon ba? Dagan gina mo palit gyud. So kanang mga tao nga nang ginambog nga daghan man nanguyab nako, baratohon na. Ay kumpiyansa na. Kanang mga mahalon, gamay talagsaon ra gina mo guan. Ana kamo mga batan-on, ay gimo paggiya-giya sa Espiritu Santo kay basta Espiritu tunton na mo giya ninyo. Ha? Tinuntuhan mo ba? The Holy Spirit is our helper. Dili helper sa balay, ha? Helper. Nga Holy Spirit, labhi paliw akong labhunon. Kagitapulan ko karon, ana ba? Dili na mao, ha? Kay ingon si Father, the Holy Spirit is our helper. Holy Spirit, sige panilig na Holy Spirit. Kay abog na ang balay. Dili na pwede po. Ha? Ang Holy Spirit, maoy maghatag natong kusog nga manilhig ta sa atong balay.
Nasabtan ninyo? Mo na siya. Di kay siya inyong pasilhigon. Kay mga kuyapan niya mo kita mo mga silhig ng lutaw diya, mga lampason, ang lihok lang kalit ba? Mga plato ng lutaw na nagbula-bula ang kalit, kay gihugasan din sa Holy Spirit. Ha? Okay? That is not the Holy Spirit. Okay? Mauna nga in every achievement sa atong kinabuhi, bisang gani ka na inyong mga talento. Di ba, naminaw mo second reading nga ganina? Nagkalain-lain kuno ang atong mga gasa, pero gikan ra sa usa ka espiritu. Nagkalain-lain ang atong mga hiya sa pagpangalagad, apan usara ka Dios ang gialagaran. Okay? Kining atong mga talento, atong mga abilidad. Okay, sus, may manggod kay kugod. Oy, kay may tuon gid ko sa YouTube University ba ana ba? Dito ginako ni nakuha ako mga talento. Sus, kung di pa lang gid ko may lucky, di gid unta gyud. Dili gina credit sa imuha. That is the gift of the Holy Spirit. Labi na mga kamo mga ministers, your gift, your talents gigamit na sa simbahan, but the same Spirit nga mao'y naghatag anak kaninyo. Okay? Dili na tungod sa inyong pagpaningkamot, dili na tungod kay gitudloan mo ni kuan, nag-enroll ka ani nga eskwelahan nga banggiitan kaayo. No. That comes from the Holy Spirit. O kitang tanan, no, bisag unsa nga mga abilidad o mga talento nga pwede natong makontribute sa simbahan, sa lawas ni Kristo, gikan gihapon na sa Espiritu Santo. Okay? Mao na nga karon nga adlaw sa Pentecostes, no, the birth of the church. After this, we will profess the creed, no? I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church. Mito ako sa Espiritu Santo. Okay? That is why nga, again, ayaw ninyo ihikaw o ayaw kalimti ang Espiritu Santo sa inyong kinabuhi. Amen? Palihog manindog.